Ano na yung mga argumento nga dili kay ingon ani man ang naong sa Ginoo didto. Pangutana, nakaadto ba ka didto? Mura ra gud na bishop, pastor kana bang hanumanan sa imong papa, imong lulo, imong mama kung gigugma sila? Oh, wala problema kung sa imong lulo o sa imong papa. Kaya na may picture. Ang problema, na may nakakita sa Ginoo. Ang ibuhatan nimo sa imahin karon. O man na siya, imong lula nakakita ka. Di ba? Na-picture nimong lula. So makita nimo. Pero ang Ginoo, na ba na-picture ang Ginoo? Kisa minato dito, niyato ba si Rogie dito para picturean ang Ginoo? Katawa ko aning sa giingon ni pastor, hindi daw siya matuo sa mga larawan sa mga santos kay sukad-sukad daw. Wala pa day nakaadto nga nakakita ni ini mga tawhalan, nakakita kang Ginoong Jesucristo. Niya napay katawanan kayo kay napicturan ba gyud daw. Mutuo daw siya kung napicturan daw ni adto daw dito tong iyahang bata-bata. Ni adto daw sa panahong Kristo niya napicturan si Ginoong Jesucristo. Kaluoy sa gitawag og rason o kaluoy sa maong gitawag og argumento. Nga naman tungod kay kung mauna ang ato ang gitawag og basihanan aron dili lang ka makahimo og imahen or larawan sa mga santos og ni Ginoong Jesucristo o mamahimong bakakon or mamahimong bakak ang imuhang gibarugan karon nganuman nagtuo kag Kristo nga wa ka kaila, nagtuo kag Kristo nga igo lang ka nagbasa og tawag anang Biblia. Ori pagbalik si Kristo, pagbalik ni Ginoong Jesucristo kay wa man nimo mailhi, so nagpasabot nga pwede ka patiran anytime kay tanaw di man na mao nganuman kay wa makakaila. Nagiunsa pud mo pagkasiguro nga di na mao ang naong ni Ginoong Jesucristo nga wala man pud mo inyo. Wala man pud mo inyo hang kaugalingon nga gitawag og larawan. Pero dili ta mo sakay ng unaan ng klaseng biniltuldo nga argumento. Mga higalag maigsuon before pa na-develop ang tawag ining ato ang environment sa kining mga tag-as nga teknolohiya. Kani adto wala pay cellphone, wala pay TV, wala pay radyo, naa na mga banggiitan kani adto nga mga skilled people ba. Kabalo mo kulit, kabalo mo hulagway sa usa ka tawo, kabalo mo tawag anang mo plastar og kinsa ang ilahang gihulagwayan. Bisan gani sa panahon ng Ginoong Jesucristo kung ato nang basahon ang 22:19 San Mateo, ato na lang basahon bit. Makita na to nga naay gisgutan si Kristo nga larawan. 22:19 San Mateo. Ato ang basahon mga higala og mga igsuon. Okay? Niya. 19. Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta og nangutana siya kanila, kinsa mang nawong og ngalan kining nakulit dinhi? Ang tubag nila sa emperador. Sa tubag ni Jesus, mitubag sila. Busa si Jesus mingon kanila, kung mao ka na ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. So ang point to dinhi, kanang giingon ni pastor dili pwede nga maghimog larawan kay wala may tawag ang nakakita kaniadto. So nagpasabot ang Kristo ani nga gitawag og panahon nga naay gibasihan nga larawan, so nagpasabot na anay tigkulit kaniadto pa. Naanay kuan ba, naanay tawag anang kanang skilled nga tao nga kabalo gid mo drawing, kabalo mo hulagway sa usa ka butang or sa usa ka gitawag og persona. Nahulagway man gani ang emperador ani nga panahon, how much more si Kristo? Muna ang mga archaeologists katong mga exegetes pud nga mga biblical scholars kung mubalik sa dito sa Jerusalem ang mga katakumba dito na ay mga imahen og mga larawan. So mao na nga mingon sila nga mao ni si Ginoong Jesucristo, mao ni naong ni Ginoong Jesucristo samot na katong sa Shard of Turin. So makita nato nga kining pagbuhat sa larawan na ano ning daan before pa ni abot si Kristo o bisan pa sa presentes pag abot ni Kristo na anay mga tigkulit o mga larawan. Unya remember ang atong Ginoong Jesucristo kinahimo mang tao na agyon nakakita. Naay nakakita, naay nakig-uban niya, nakig-uban sa iyaha, pagkahuman kabalo ano unsang idara siya namatay, kabalo ano sa nabanhaw.
Kabalo sila ano sa nisangka sa langit. Og kana nga gitawag og pagkakita nila usa na ka prueba nga diin na ay tao nga nakakita nila og kanang maong butanga nga ilang nakitaan ila nang gipasa-pasa. So man nang gikan kani atong hangtod karon na ay imahen si Ginoong Jesucristo, na ay larawan ang ato ang Ginoong Jesucristo, apil ang mga santos bisan pag walay high-tech nga tawag anang kamera nga aron picturean siya sama sa giingon ni Pastor Cubos. So usa ni ka tawag anang non sequitur nga rason, fallacy of non sequitur. Kumo kay wa kaadto, kumo kay wala kakita, di na pwede himuan og larawan. Nga naman, kaya ang kamatuoran, wala naman mahigot kang pastor lang. Wala man mahigot lang dito sa mga membro ng pastor. Kundi ang kamatuoran nagahisgot o nag-existar sa mga realidad nga na panghitabo kani adto. O panghitabo, karon nga gitawag og panahon. So kanang iyang argumento nga, tungod kumo kay wala nagkaadtos panahon ng Kristo, kumo kay wala nagkapapicture ng Kristo, dili na pwede himuan og tawag anang mga larawan. Hinuon, sa inyohang pundok o sa iyahang pundok na iyahang gitukod, di gid mahitabo nga maghimo mog inyo kay karon raman mo nibuto. Karon raman mo tawag anang nang sa bala nang gawas ba. Karon raman mo tawag anang nang sana murabag ka nang nitong halagkalit. Wala pa mo sa panahon ni Ginoong Jesucristo. So tama ra gyud nga dili mo mohimo sa imahe ni Ginoong Jesucristo. Apan sa simbahang Katolika, siya man ang iglesyang gitukod ni Kristo, siya man ang iglesia nga diin nakakita dito mismo niya, mo lang na ay mga larawan diha sa iyang tagsatag sa mga kasimbahanan. So mo lang nga di kapasar ning argumento ni Pastor Cubos, napay kaduha argumento. Kanang giingon niya nga nabay nagkaadto tan-awan na sa panahon ni Moises, gisugo sa Dios si Moises nga maghimog larawan sa kerubin. Nya dili man si Moises ang naghimo kundi si Bezalel man. Kung nato ang basahon ang verse 33 chapter 33 rather. So makita nato nga nakahimo si Bezalel og larawan sa gitawag og kerubin. Buot pasabot ba nakaadto si Bezalel dito sa langit para nakakita sa kerubin? Buot bang ipasabot na picturean to ni Bezalel ang kerubin ang kinakahimo siya? Dili oy. Kaduha ay katulo di ay kaduha naman to ay katulo sa templong Solomon. Nagpahimo si Solomon og templo, gibutangan og mga larawan, dagko pagyud ka tag 17 feet pagyud ang tawag ini katag-ason sa dibulto sa gitawag og mga kerubin. Buot bang ipasabot tungod kay nagpahimo or nakahimo si Solomon ana nga panahon, buot bang ipasabot si Solomon nagkaadtog langit, kinakakita si kerubin nga ingon ato di katag-ason, buot bang ipasabot kay nakapicture si Solomon og katong mga tigbuhat niya dito sa langit ana nga panahon tungod kay nakabuhat sila sa larawan si kerubin? Dili na ay mga butang, na ay tawag ining mga pagtulunan nga diin madawat or matuuhan bisan pa nga ang maong responsable nga nagdawat wala kaadto o wala nagkaadto sa butang nga diin iyahang gitawag o gidawat. So mo na nga ining argumento ni Pastor Cubos dili ni kapasar. Kay dili man ni kapasar mo lang di kita dapat magpalingla, di kita dapat magpailad. Ngano man kay karong panahon na daghan na kaayo mangingilad bisan ang ngalan sa Dios ilang panggamiton. So muna mga higala may suon, padayon to sa pagupot sa mga larawan ni Kristo sa tagsatag sa mga kasimbahanan, ilabi na po sa tagsatag sa nato ka mga panimalay. Nga naman, ay kana nagtimaan o naghatag og timailhan nga kining maong simbahan o kining atong panimalay naa ang Kristo, naa ang presensya ni Kristo ni ining maong lugar nga naman kay atong gipahari og atong gituuhan ang Kristo na mao ang atong hari ug mao ang atong Dios ug mao ang atong Ginoo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.